kaigsunan. Kaigsunan diri sa YouTube. Hello. Ato ning interviewon si Upong, partner. Partner ba aning among dula? Okay ra, okay ra. Okay ra. Gusto na nansi ni Pong ha? Ay, oo naman. Sige, dugay na Balik- tag. balik. Dugay na ta nga nagkuan. Ilan na kaadlaw nga nag hisgota bahin sa atong mga live, nag-joke-joke. Karon mangutana ko nimo kun kano sa gani ka na uli diri sa Mindanao, diri atong lugar, diri sa Gutalak. Murag nindot, murag interested ka na imong topic nimo, imong pangutana nimo. Murag interesado ko. Bitaw no, murag nagkanatang nahimong istorya. Wala pud ka nakabalog kung ngano, kauli ko or unsa hinungdan nga nauli ko. Gani, Ano? Sige, paminaw ako isa-isa si mo. Itong higayon nga murag almost 14 years ko sa Manila, dugay ko sa Manila. Daghang kaagi nga tabos ng kinabuhi. Kaagi kong ninyo dito, kaagi kong ipon dito. But actually, akong mga bata, akong kuan, ano ko yung anak diri, nagbilin ako sa mama. Ngayon, ito nga, ito na lang ikuan ni diretsong istorya, wala na. Nabot ang time dito nga, before December. December na, yun ako December na. December? Itong December na, agi. Unsa na? Nako sa kuan na to, nako sa nagtrabaho ako na sa construction pa. Ito. Ngayon, bago anong bulan na sa December 2020, 2021, 22 karon diba? 21 December. Nang ako gibati sa lawas ato, nang ako gibati nga ano. Ito nga una ako nga anong mga bulan na sa December. Pag abot sa before mag Christmas mag 25 diba? December na. Magpaabot si Kuguan kay para maapoy manawat tagamay ba. Sus kay wala naman ko kaagwanta. Ito naman ko kanong debate na yung kasakit ba. Bonus. Nung murag na ang tamo ay gusto na ako may tabo. Mo nga wa ako muhulat ato kay di na ako kaya ng lawas. Edition ko nga December 22. December 20 something ganun. Tradition ko nga di na ko magpaabot ng December 24 kasi December 24 mong tamo ang kuan. Anang bakasyon sa trabaho, pagbalik nga ito January na. Yung una ko nang hindi sa nga nga ma'am, ako parang di na kaya ng katawan ko, ang sakit. Hindi talaga kaya. Ito nga, di-yukihan. Taga ako nila gamay kasalawan sana. Kasi di ba din siya nakabas. Uli ko. Kabiti mo ko ato. Sus kay gadaot. Gikan anang December 22 pagka December 26 or 27 ba to? Wa ko malimot murag adlaw Lunes to. Anang December after sa 25. Pagkuma na sa 25. Nagdagat niya to, nagdagat. Sige mo dagat. Tapos pagkahuman na to, kinilagay ko sila nga tambal ko na ng kuan, tambal ko na ng kanang na ang maligo sa dagat. Nagkoy sakit ato gob. Ito babad wa ako magbanlaw ato kay ako banlaw sa tabang kay babad ang dagat ng katlawas. Ito nga wala sus kay samot ng sakit. Yagon to nako atong mga simanaha atong bulan sa December hantod nag January, nag New Year, pagka human sa New Year anong sa 31 pagkagabi di ba? Pagka ugma 1 New Year na. Balik na po mig dagat na po. Balik ng dagat. Okay na po niya ito, mga ligo ng dagat. Pamilya ka mga side sa kuwang kaipon-ipon ito. Kasi sus kay pagkaugma sa buspit sa 3 di naman ko kabangon. Ito na kuha na isang sakit. Marag mga itong pangunan to itong step daughter na ako. Ang anak kong asawa sa una. Na ipa-hospital ko. Dalang sa hospital. Mo ito nga, interest kila ka nung ng hospital. Yung tong kuhan, yung tong akong anak-anak ako nga di pwede sa kanang public hospital. So i-charge ko ng COVID man itong panahon na diba? Okay. Mo ito nga, ski, i-admit private. Isa na ng private hospital Manila, kasi mahala. Di okay na ito, ski. Ang finding, ito, kung ano ka ng baga na po, hindi ko na anong finding, siri mo resulta.
Uli mi, yan tong doktor nga unom kabulan ang gamutan. Mm. Sige, okay ra, unom kabulan. Matay si kog inom na tong tambal nga, pang unom kabulan akong tambal. Ano ko muli eh? Mm. Kung ako nakabatig alibyo ba? So, Balik ko sa doktor, x-ray na po doktor, ang resulta, ang finding, maori yapon, mga tingin. Japon. So, agi resulta, Sa ato pa 6 months January. So January 6 months man na di July. July, mga December pa po na kuhan, hantod karon ta nag-maintenance man ta ko, nagpadayon ko atong kuana. Mm. Naundang man to kay wa ko makasabot ba, ko nga di na gid ko kaya marag mamatay na jud ani. Mm. Ito nga kung mga anak na ko, di lang post Facebook, sa Facebook kasi yung kuan na isa na ko. Sura na ko, pito na akong gamaya, itong iwangan, anak na lang ko permanente. Mm. Ito nga nakadesisyon akong mama, tawagan ko rin, naghilak na ko na akong mga anak, naghilak na na. Mm. Kadesisyon sila nga, iuli na lang ka sa probinsya. Mm. Ito nga, sige, pag inom na ulit probinsya, bulabog tanan ako magsuon. Nahurot ang kwarta dito ko sa ospital ko, tulo ko private hospital ang gisudlan. Okay. Bulabog ang mga igsoon tanan, akong igsoon, akong agaw sa Malaysia, sa Russia, akong iyaan, igsoon sa akong papa. Bulabog na, sige, uli na dito, kaya ron kuhan. Mm. Nya kay niinunugos ang mama ato nga, aw sa akong katong kaipon ako dito nga, ug mamatay man galing ko, iuli jud ko yung Mindanao, ug yung lubong dire sa Manila. Oo. Ito nga, di, bulabog na, mato nga ka, hantod nga, desisyon nga mularga gyud. Sa mga adlaw ba? Anang bulan na sa February na. Kay February 28 mako naabot gid diri sa gabi. No, February 28. February 28 aning tuiga aning 2022. Oo. Dayon mo to nga. Abot sa paggawas mo sa balay kasi Cavite mo ko ato. Mm. Cavite. Gawas sa balay sakay ko kanang wheelchair. Mm. Gidayungan ang wheelchair kay nga sa walking distance pa bago ang ambulansya. Mm. Kanang wheelchair gisakag sa ambulansya gidayungan kana. Pagabot sa airport dayong gyapon wheelchair. Ang tud naabot sa Dipolog pagbaba na ko sa airport wheelchair hantod pa imong sakyanan. Ang tod nakabot ko diha sa balay, wheelchair ko, ang tod nakabot. Di jud ka kalihok. Di jud ko kalihok, anak jud ko niya. Ah, raka. Tinagong ko ko mama, matay na jud ko ani mama, tabangin ko ninyo. Mm. Ya pag-abot diri sa balay, mga 3 or 4 days pa jud ko sa nabot sa mananambal. Mm. Kasi man pag-abot ng mananambal dito kay ako tong finding sa doktor sa Manila nga TB. Mm. Pag-abot ya, pabinisaya na mo ba, amot na, may moto og binisaya. Mm. Binisaya ra mo, tapos gidaot na dai ko. Gidaot ka. Gidaot ko sa mga kung kauban sa trabaho or karibal sa puso bagaw sa bagha ano. Ato sang putlon mga higala no. Atong among ipahibalo kaninyo nga kami, ako si Fe. Hi, Oh. Dolpo. Kani si Dolpo, si Upong. Si Upong nga mag-classmate mi gikan elementary o high school classmate ra gyapon mi nalipay kay mi nga na college siya. Pero pag pag nalantaw na amo man siyang gipamisita diri kay naaman mi batch mi sa high GC, school. GC. O nag-group chat mi sa high school. Batch 1993. 93, School year. 1993, School year no. 1993. Nabalita mo ni siya nga kuan kanang apiki na. Taos lagi Apiki na kayo. hapit na. Kumay na lay kulang wati na lay wala ka pirma. Padayon pong ka Tama lang, sugin limi sa imuhang kuan nga imuhang experience. Sakit na kaagi. Hindi ko nimo. May ato indon nga sakit kay murag kalamatay naman pero Mm. salig gyud mo sa Ginoo. Mo to nga diha patambal mi diha. Gikan diri sa balay, paingon ko sa karsada, karga ko wheelchair. Mm. Tapos dayungan ko palingkod sa tricycle, kargang wheelchair pagabot sa mananambal. Mm. Pati ang wheelchair saka dito sa balay mismo sa mananambal. Mm. Mo lagi to nga ang kuan nga gidawat lay kuno gidawat na. Mo to nga taga ang tambal nga gimintin ako to. Tapos daghang gibawal. Yun to mananambal nga. Yung tambal niya, ug mutuo lang ko ng tao, maayo yun. Yun ako gusto gumayo, di ito ko. Mm. Ito nga, nadapatan ko itong tambal niya, mga isa kasi mana, dua kasi mana, ako mga nabatian ng alibyo ba, may kondisyon man akong ginhawa. Isalig ko, mga nga, tanang gibawal, ako gitong gi-adapt dito na ako. Tanang parte sa pagkaon, tanan, ako dong gi-gonta, bisa mo blami na dyan tayo kaon, ang tod nga ni hinay-hinay, recover akong lawas, ang tod nga, Sa pagkaon pong unsa kayo mga bawal niya? daghang kay to, bawal na kanang isda nga ang
kanang dili tilugon, ang importante katong tilugon ra. Tapos ang tilugon man galing sa nga isda, ang kinahanglan pud katuro mong dapit sa tiyan, ako tong dapit sa ikog sa isda. Di ba naman tinae, naman ay bangag, kaya sa tinae. Dito ka dapit sa ubos ka, sa ubos ka dapit sa ulay bangag. Mauro puti makaon nimo. Tapos kinahanglan tinula siya, labas siya, sariwa siya nga kuan. Dili siya pwede og kanang gamitan og edible. Di pwede, di ka pwede og katong mga oily nga pagkaon, di ka pwede. Tapos manok, baboy, wala ko pa kan, di pa ko pwede. Kasi mga kuan mo nang ibog ay ko kay gikan ko nag-take ato yung tambal, mag-reaction ako recover ba. Nindot ang paminaw. Kung gusto na jud ko mukaon ng kanang lamig nga pagkaon ba. Sige, abuntag ito na ko hangtod nga na-recover. Ay hinahinay recover akong lawas. Ang sud na medyo nabastog na. Hangtod nakita na to mga classmate nato, di ba? Nanganihiman mi. Nanganihiman Nanganihiman mi diari. Agatong imuhang gatambal sa imuha. Kato, di ba? Kato kay Itong sa birthday na ko, di ba mga to? Kato. na disgrasya pug sa motor. Moto. Gisiya po ipahilot. Moto nga gikan nato, kapasalamat ko ato kay. Okay man pud na. Ayaw man pud ko. Hindi to, moto nga ko nga. Kaya ko nga thank you Lord nga. Isipayan pa niya ang kinabuhi. Okay. Itaga ang pag-chance nga ang mga classmate, mga batchmate ang nagkita ug nagpapalagapon. Pero kung wala ko siguro magdaot, di nigid ko na nagbalik diri gyud. Manila na gyud ko. Di na gyud puta magkita unta. Ayan na makita no. Sugot ang pagkakata. Nga. Hindi na to magkita mga classmate. Ako man ug gipangita god kay sige ko gihimo og ganang mga YouTube channel dito pa ko sa Kuwait. No, Nya may man ka maghimo og script Di okay ra ako okay ra man kay salamat ra po ko nga imo kong do out diri, imo kong isa sa imong kanang nakuha og kanang pahayag may tungod sa mga kaagi sa kinabuhi. Dala nga ito karon inani diyan na nagubanta nag-usa ka sa ka inani nga kanang tawag ano programa ba sa YouTube program mag-vlogger i-appeal ko nimo sa imong project. So thank you so sa classmates mga batchmate 93 thank you buhi pagyapon kay kanay man good so, thank you siya pero sayang kayo ba sayang kayo ang iyahang ayaw ginasayang kay sayang kay iyahang ka-talented og nawala ra dito mo lagi mo nang imo pong girap pong imo nga akong i-appeal si upong sa kuang sa kuang channel kay murag narap ko kabulo po siguro ka nga naputay ka pang ambit po gamay sa kuan sa mga class organization presidente na amo gud ano ay na nag-iskuti kay kasi okay ra na siya nya sa bagay mutuo po na sila katong mga batch dito to mutuo gyud po siguro sila no hindi lang nang kuan ang uban di lang nako itugan ang iyang mga achievement nga which is mao lagi mo na karon na ako diri wala buhi na lang taguan ani wala pa di pa kaya sa trabaho wala pa tayo kuan pero okay ra naka-recover na naman may atong himuon sa sunod pong ato nang i-surprise sa sunod kapag kakaron daghang salamat sa inyong paglantaw manghinaot kami nga malingaw ra pud mo mawala ang inyong kalaay sa mga panahon nga stressful sunda lang amo ang YouTube channel ako ikaw ug ang butong channel thank you bye bye thank you for watching.